X Thunder Gaming. Maayong adlaw kaninyong tanan at paminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Filma, hingkod ang pangidaron, minyo ug may 5 ka mga anak, taga Buanoy, Balamban, Cebu. Punto legal kining akong suliran, kabahin kini sa yuta sa akong ugangan. Naprinda mong ko niya tong 2011. Aron inyo hisabtan, ingon inyang mga paghita po. Pananom ka mo bisan unsas Toyota, Marjon, Vilma. Aron pohon, may maharbis mo. May lang na sa mga bata ko, may eskwela na. Oh, maumilitan na among gibuhat pa. Mayo gani kay kugihan sabing ang akong napangasawa. Kugihan kay mananom. May katambayayon ko sa pagpananom. Taga-bukid gud ta, wag yun ay problema pa. Kinahanglang magkogi ka mo daan karon nga gagmay pang mga bata ninyo, ha? E kung mga dagko na pohon, dagko lang gastuhan ko, muswila na. Oo. Opa. Opa. Kutasan yung trabaho ta sa bukid eh. Di lalim ang mananom. Init uguan ang atong gisaguban. Sige lang, uy. Kaysa manas kiingon ni Papa. Nga maayon na lang, may anihon tapuhon. May ma-harvest na pa. Antos lang sa tagkaron. Eh, mao pa may atong pagpananom. Maluagan na lagi tapuhon kung mag-harvest na lang ta sa bunga ning atong kahago karon. Pa? Gipatawag na gibinin mo pa. Bito, ngano day pa? Naglisod gimi karos mama ninyo. Mao nakalahon na mis pagpinda sa tong yuta, Marjon. Ha? Ipinindan mo pa? Hala, punya, ang atong mga gipanan Marjon. Ay mo kabala ka, kay akong pakisultihan ng akong prindahan, nga kamo lang gihapoy matiman sa tong yuta. Kay naamoy mga tanom dito. May lagi unta pa kung masugot. Kay grabe ba ang kahago na mo ni Vilma sa pagpananom, anak? Tabangi sab ko yung pagpasabot sa akong prindahan sa yuta. Ay, mentag, masugot lang pa, uy. Wa na'y problema na ako, Ernesto. Kaya nga akong anak nga nidawat sa pagprinda ni mo, ana, tuaman sa gawas. Dili man makaatiman sa yuta. Unya, tiguwang nasad ko. Dili sad ko makatikad ni ini. Hala, salamat taon kay ma'am, uy. Nga okay ra ninyo nga kami lang gihapon ang muatiman sa yuta sa kong ukangan. O kami lang gihapon ang muatiman sa among pananom. Pagtulto lang kamo sa paghatag og bahin sa abot sa yuta. Haba, Oh, ma'am. Away problema na, ma'am. Maghatago niya may sa inyong bahin sa abot sa among yuta nga napininda diyan ninyo. Recorded by X Thunder Gaming. Miabot ko pila ka tuig ang among pag-atiman sa yuta sa kong ukangan nga naprinda. Naghatag sab mi og bahin sa abot sa yuta ngadto sa giprindahan sa yuta. Sa pagpanlabay sa mga tuig, wa may magdahom sa kausaban sa huna-huna sa giprindahan sa yuta. Unya, bawion na namo ang yuta. unsay puti mo ipasabot, ma'am? Nakadesisyon mi nga kami na ang mutikad sa yuta. Kay wa man gyud ni malukat sa imong ugangan. O kami na lang ang mangita o magbuot kinsa ang mutikad sa yuta. Pero, Marjon, uy nga mga tanong. Pero ganong lausab mo ng inyong hunahuna, ma'am? O wabalay mo magkauyon sa among pagtikad sa yuta? Usahay, God. Dili man mo mutultol og hatag sa bahin sa abot sa yuta. Ha? Hala, ma'am, nagatag man mi, madam, uy. Ay, wa may makontinto. Basin kun amo kining ipatikad sa lain. Basin mas mudako pa ang abot. Kinuo ko, Marjon. Ang atong mga tanong.
ba day, Vilma? Uy, kagkukulkod anak. Lagi day, uy. Mag-unsa naman lang mi ani smart yun. Ting eskwela na ba ang tanan namong mga anak? Murag sa akong naibawaan, kung kamo ang tag-iya sa yuta, kamo manggod ang priority nga motikad ini. Mo ba day? I-fight ninyo na inyong katungod, uy. Kay, prinda rabaya ng yuta, di ba? Wa man ka napalita. Kani. So, dili pag yun na ilang yuta. Prinda naman na. Mao nga dili mo pwedeng kuhaan sa inyong katungod sa pagtikad sa yuta. Ilabi pa, kay kamo ang nananom ang mga tanom diha. Maayong buntag. Ni alagi ka, madam. Ni ako, aron pahibawon mo, nga kay wa man gyud malukat ng yutaa sa imong ugangan, sukad sa pagkaprinda ni ini ni atong 2011. Mao'y gusto namo nga i-process na namo ang pagpanag-iya ining yutaa, kay maripmati na kini. Og kamo, nga namuyo dinhi, amo nang papahawaon. Unsa? Saglit kayo sa among buot, nga ingon anaon lang mi kasayon nga papahawaon sa yuta, nga among gihaguan ang among mga tanom sa pagpananom, ingon man ang among gitukod nga bay. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, 2011 pag naprinda ning yuta sa akong ugangan. Unsa ba di balaod aning pagprinda? Ingon anak ba lang di ay mi kasayon nga papahawaon kung marimati na? Ikaduhang pangutana, doon na may mga tanom aning yutaa, kay gisugo mi sa akong ugangan sa pagpananom. Karon nga papahawaon na mi, dili ba day may mabayran sa among mga tanom? Ikatulong pangutana, may nakasulti nako nga kung ang yuta nga naprinda, priority sa motikad sa yuta ang tag-iya sa yuta o ang kasamtangang nagtikad sa yuta. Tinuod ba? Ma-fight ba ni namo? Ikaw ba itong katapusan? Wa may mangita o gubot. Gusto lang mi og hustong husay. Unsa may among buhaton? May 5 taon mi ka mga anak. Asa man taon mi mamuyo kung ilaming papahawaon. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Vilma. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan ug ako karong adlaw ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana mga problema na may punto legal personal mga problema nato kabahin sa ato ang kapikas karelasyon kabanay atong mga kabutangan atong pagpanrabaho atong mga legal nga mga dokumento atong kahimtang sa kinabuhi ay na ninyong dugaya ipadala ang inyong suwat sa suliran_612 at yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta guys? O kumusta man ang ato ang mga suking tigpaminaw karong adlaw hinaot unta nga sa matag tune in ninyo sa ato ang stasyon pinaagi sa ato ang radyo ug asa man gani mo diri sa Pilipinas, Luzon, Visayas ug Mindanao or sa mga naminaw nato live sa YouTube or naminaw sad nato sa Facebook account hinaot unta nga wa ra mo nalingaw sa drama sa ato ang letter sender no nga gipada nga gidramatize sa ato ang mga artista sa kahanginan kung dili no ato yung hinaot ko nga unta inyog yung gitagaan og pag chance or opportunity nga masabtan ninyo ang mga tubag either nako sa mga legal nga pangutana or kang Dr. Rene Obra sa mga punto legal nga mga pangutana kay wa ta kabaw although of course palayo no pero og mabutang mo ginana nga sitwasyon or kainyong kaila inyong mahal sa kinabuhi at least na amoy mahatag pod ngo nga tambag. Pero ay po magpataka ha. Kaya tingali magpakadoktor pod mo or magpakaabogado ayaw pod no. Ibase lang po ninyo sa inyong nasabtan and pasabtan ninyo nga of course dili ta eksperto
ato ani nga field, no? Lahi gyud na akong abogado or doktor or professional ang mutambag nato. Greetings and thank you sa mga nag-like ug nag-follow sa akong official page. Please like and follow Attorney Elaine Tantenco Bathan sa Facebook or Elaine Tantenco Bathan, duha neto ang account. And of course, salamat sa mga nag-like ug nag-follow sa kini ang akong suliran official writers page. Diin didto gyud guys ninyo pwede mapada ang inyong mga suwat ug mga suliran namo. But thank you kayo sa mga likers ug greeters nato, no? Nga nagpada sa ilahang mga suwat, ilahang mga messages online. Thank you kaayo ninyo. Si Vilma ang ato ang letter sender, no, karong adlawa. Hingko diyang pangidaron o taga Buanoy, Balamban, Cebu ang iyahang gipada nga suwat. Kabahin ni sa yuta sa iyahang ugangan kay way back in 2011 atong nasinati nga naprinda ni, no, unya medyo wa man gyud ni nalukat ning yuta sa iyahang ugangan sukad pagprinda. So sila na unta ang gusto mo process, no, sa pagpanag-iya kay narimate man unya ila untang gustong papahawaon, no, ang katong mga nagpuyo anang yutaa. So, unang pangutana, 2011 pang naprinda kuno tong yuta sa iyahang ugangan. Unsa ba day balaod aning pagprinda? Ingon ana na ba lang di ay may kasayon nga papahawaon kung maremate na. Okay, ani ni siya. Ang kanang pagprinda nato sa yuta covered na siya sa law on mortgage, no? Nga kumingon tag mortgage, prinda tawag ana, kinahanglan nga sakto o balido ang mga dokumento sa pagprinda or pag-enter into a real estate mortgage para unsa man gyud ng prinda. Ang kanang prinda, gigarantiya nato ang usa ka butang, usually yuta or real property, para sa panahon nga hindi ta kabayad sa atong utang. So mahugid na siya nga accessory nga kontrata. Ang main contract ana ang utang. Magamit ra ng real estate mortgage kung di ta kabayad sa atong utang, no? So, mahug siya garantiya ba nga kung di ka kabayad aw ang yuta mo'y isip mahimong bayad. Now, usually kaning mga loan or kaning mga utang naman ni period kung kanusad dapat bayaran. Okay? So, ang kaning mga yuta kung kanusad ni siya dapat bayaran, maabot na ganin ngayon, nya bayaran na, no? Ang yuta mao ganito na pangbayad kay wa man kang bayad si mong utang nya ang sabot ana nga ang utang nga di mabayran ang ibayad gamit ang katong giprinda nimong yuta. Mauna na ang procedure nga atong buhaton mo na nga irimate na nato ang yuta. Pero dili na siya automatic ha. Ang need nato ana is ato gyud nga pahibawon, suwatan, and there are procedures duha ka buok, extrajudicial foreclosure or judicial foreclosure, no? Nga mag-adto ta dito sa korte unya i-auction na siya nga kung kinsay uyon nga mupalit anang yutaa ang halin maunay isip bayad si yuta. Pero di sad na siya automatic nga mapunta na ngadto sa katong nakapalit, no? Ni tubos, mo manay tawag usahay, palit or tubos sa yuta nga inig tubos niya iyahan na. Kay naa man ay ginatawag pud nga 1-year redemption period wherein ang katong tag-iya sa yuta na wag tangan baya kag yuta, di ba? Hatagan kag higayon nga mabawi nimo imong yuta basta palito nimo balik isip bayad ba sa iyahang nagasto pagtubos atong yuta with interest, pagtubos sa utang with interest. Now, di gani ka makabayad within the 1 year, mupaso na gani ng usa ka tuig nga redemption period, dinha na mabalhin ang titulo or ang pagpanag-iya from the owner nga ni prinda nga wa katubos ngadtos ni tubos. Diha pa siya makakuha og katungod nga makaingon siya nga siya na gid ang lehitimo nga tag-iya o maka-exercise siya sa iyang katungod isip tag-iya nga magbuot or mo decide nga papahawaon ang mga namuyo didto kay iyahan naman ng yuta. Okay? Now, sa imuhang gipada nga suwat, wa kaayo nato na klaro kung ni-go through na ba sila sa process katong akong gitawag na foreclosure. Pero kung naabot na siya anang puntuha, pwede na gyud kaniyang mapapahawa. Pero kung wa pa, then dili pa mo niya pwedeng papahawaon sa imuhang or sa inyong luna dinhaan ng yutaa.
Okay? Ug di sad siya basta-basta kay kung dili pod she'll have di man na niya pwede bungkagon pod ang inyong yuta. Mo go through man pod siya ejectment, unlawful detainer and the like. Nga mga proseso dito sa korte pagpapahawa pod ninyo. Ikaduhang pangutana, aduna may mga tanom aning yutaa kay gisugo mi sa akong ugangan nga mananom. Karon nga papahawao na mi, dili ba day mi mabayran sa among mga tanom? Actually, ang inyo manggong pagpuyo, it's not kumulaban ninyo gipasatunta mo kaning inyong pagpuyo, di ba na ang iya na mo mong kuha mo katungod similar pa sa usa ka tag-iya sa yuta. No, you did not acquire a right higher than the owner, no? So, I don't think na amoy right nga mo claim nga mabayran mo sa inyohang mga gipananom. Labi na kay sa mga panahon nga ning puyo mo, wa mampod di ay mo, I think nagbayad, no? Og abang, no? And the like, no? And ang sa tag-iya pod nga bag-o, dili man pod obligado ngadto ninyo. Ug mohatag out of kaayo or goodness or goodwill ra gyud na siya, ha, Vilma? Ikatulong pangutana, may nakasulti nako nga kung ang yuta nga naprinda, priority sa mutikad sa yuta ang tag-iya sa yuta or kasamtamang nagtikad sa yuta, tinuod ba ni, ma-fight ba ni namo? Okay. Actually, like I said, kung pananglitan ni go through sa saktong proseso ang pagprenda sa yuta, then mahimo gyud tong tag-iya ang katong nakatubos or nakapalit sa yuta. Therefore, dili gyud na mahimo nga mawagtangan og katungod ang tag-iya sa yuta kay ma-priority mong nagtikad unless covered pud ta ato po nang ibangga sa lain pong balaod kung ang classification pud sa yuta kay agriculture posible sad nga basin naapod mo'y katungod. Better yet, ato nang i-check sa DAR, Department of Agrarian Reform, kung naaba mo'y katungod or mo qualify ba mo as tenant. Kay dili man ta basta-basta lang mo ingon nga kay abi nagtikad ta sa yuta, tenant ta. Kay naamanay classifications, no? Ikaupat og katapusang pangutana, wala mi mangita og gubot, gusto lang mi nga mahustong husay, no? Ang panghitabo nila. Unsa may among buhaton. May 5 taon mi kaanak, asa man taon mi mamuyo, kung ilaming papahawaon. Okay. Like I said, di mo basta-basta mapapahawa, no? It takes process and there will be an opportunity nga mapaminaw mo, makahangyo mo sa tag-iya sad sa yuta. Bottom line is, ato lang sad yung sabton nga kay di man gyud kita ang tag-iya sa yuta or kung nawagtangan og katungod ang atong ugangan sa pagpanag-iya sa iyang yuta tungod kay nahimong pantubos, no, sa utang ang katong naprinda na yuta, then we'll have to acknowledge that. Pero dili man sana siya end of the road, no, wa man na nga ingon nga di gyud ta pwedeng kahangyo sad sa tag-iya pod, no, sa yuta na among gihigayon nga pwede na to mahangyo ang tag-iya sa yuta nga ato na lang ng dawaton ug tabangan mo niya nga mahilona mo or unsa. Pero like I said, you will have to check also kung valid ba po to ang proseso sa pagprinda. Diba ako man tong gilay down ninyo, dapat in writing, no, og nasuwat to og tarong kay ug wala, wa po'y katungod ang katong tag-iya sa yuta aw katong giprindahan or giutangan nga mopapahawa ninyo kay dili pod valid ang proseso sa kanang gitawag natong pagprinda or real estate mortgage. Akong advice, kuha mog abogado, ipakita ang dokumento para matan-aw ug makitag klaro kung sakto ba ang prosesong giagian para sa inyuhang yuta. Okay? Kay og dili di ay basin di ay dili pud wa pud siya kasukat tungod nga mo remate na siya katungod maningil sa utang kay ang utang pwede man bayran pero kung sayop to ang proseso sa pagprinda di niya pwedeng marimate ang yuta. Kasabot nakanapagapon mo'y utang kailan niyo to bayran, of course, pero posibleng protektado mo from being deprived of your property. Akong suggestion, pangita mog abogado, na may mga abogado gihapon nato, no, so mangita ta og kinsay makatabang nato dire asa manindapitan ni ato ang letter sender taga Balamban na daghang abogado din ha or pada pud muduol din ha sa IBP Cebu province, no, to guide you and help you. Mga sukintig paminaw hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.
Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Ako si Lance. Itago lang ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong plano nga magpakasal og usab og sa akong ex. Aron ninyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Kumusta ang kinabuhi sa bagong kasal, nak? Okay raman ma. Nalipay na lang sa gid mi ni Alcy nga nadayon gid ang among kasal. Kay kung wa pa mo larga diha, dili gid mahitabo nga makasal mo kay bawal man na diri sa Pilipinas. Pero unsa man, may plano ba mo nga mopuyo na og balik dire? Nak, tiguang na ba Miss Papa nimo? Gusto unta ka namong makauban. Ako mga ganahan gid unta ko. Pero mangutana sa ko ni Alcy bahin ana ma. Daway, di ko ganahan. Mayo man ka kay wa man kay ulion sa Pilipinas. Pero ako pamilya, tuwa ba dito? Aw, kung gusto ka nga mo pa uli, ikaw lang. Pabili na ko din Alcy. Unya, nak. Okay ra nimo nga ni uli ka din, he? Okay ra ma. Gusto na ko nga makauban mo si Papa. Sige lang. Mo apa sa lagi niya to diri sa Pilipinas. Wa mo yun paramdami si Alcy, oy. Di mo tubag tawagan. Ya, di pagid mo reply chatan. Nakaya sa ganyan, no? Nga dili magpaubos sa iyang pride sud sa pila ka buwan. Oh, mi-chat na gyud. Undangon na lang ni nato, Lance. Oh. Ha? Makigbuwag siya nako? Recorded by X Thunder Gaming. Gipasagdan ako si Alcy human siya nga may desisyon nga makigbuwag nako. Hangtod nga milabay ang pila ka tuig, nakauyab kong babae din sa Pilipinas. Ug unya, Tanawa, kakit sa mga babe, uy. iyon anang atong anak buhon, babe. Wa pa man ganit ta makasal. Bisag tulo na ta katuig. Anak na hinuon. Siya ni. Unya, unsaon man na nga kasado naman ka? Mao lagi ma. Pero sa laing nasod man to ma. Na, wala bagyod ko'y kalibutan bahin anang ingon ni Ana, anak. Ako pa nimo, pasabta lang una sag maayo ka na si Shani sa imong sitwasyon. Makasabot ra lagi unya na. Ay, tuod di ay. Dili ba naaman mo napundar nga bay ug sakyanan din is Pilipinas ni Alcy? O ma. Pero wa may nagpuyo dito. Sigurado ka? Kay nauli na ra ba siya? Og nabasahan ako nga gipost niya ang inyong sakyanan kay iyang ibaligya. Unsa? Oh, di ba buwag naman ta? Pero mahilabot pumangka. Apil man ko sa may bayad ang sakyanan og bay. Uy, pero ako pangahan mo no, mo ay nakarehistro sa sakyanan. Alcy. Uy, Lance, ihatag na lang yun ako doon. Tapos kang dalag pasakit, uy. Di ko. Sabi kang pasakit na ako. Di ko. Mm. Dako ko gasto ana. Ha? Dako kog nagasto ana sakyanan og bay. Aw. Unsa man ka? Kung baon na, o sige, muwag kita skurti. Ikihata ka. Unsa? Ikihata ka sa mong pagpasakit na ako o sa pagpangabit ni mo. Alcy.
Dito na nagdako ang among away ni Alsay. Kay gusto niyang apilo ng akong uyab nga ako raman unta. Ako raman unta makakuha og share sa sakyanan og bahay kung iyan ang ibaligya. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Dito mi sa laing nasod nagpakasal kay pareho may gender. Valid ba nga kasado gihapon mi dinhi sa Pilipinas? Ikaduhang pangutana. Nakauyab na akong babae dinhi sa Pilipinas. Pero wa mi ma-divorce sa akong ex dito sa laing nasod. Pwede ba ming magpakasal sa akong uyab karon? Ikatulong pangutana. Planong ibaligya sa akong ex ang sakyanan nga kaming duha mauin nagbayad. Pero sa iyang pangan nakarehistro. Naba ko'y katungod nga mangayo og share? Pwede ba nga makagukod ko sa halin sa sakyanan? Ingon man sa bay kung iya sa ning ibaligya? Ikaupat og katapusan. Plano ko nga ikiha sa kong ex kay nangabit kuno ko. O grabe kuno kaayo ang akong pagpasakit niya. Unsay pwede niyang ikaso nako? Dili man siya makaduol sa vowsy kay para raman na sa mga babae. May angay ba kong kabalakan ini? Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Lance. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako today ang mohatag ninyong tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problema na may punto legal, personal, mga problema na to sa to ang kapika, sa to ang kabanay, karelasyon, sa to mga crush, sa to mga hinigugma, nga wa na hikita, wa na hidungog ug asa na ang mga dokumento na to, ano, ang ato ang karelasyon sa ato ang mga bata at sa tong ugangan ug unsa pa nang mga emotional nga mga suliran nato din ha. Guys, mahimo gini natong pagahisgutan, suryaan, mahatagan tamog saktong tambag tubag anang inyong mga pangutana, ipadalang yun ng inyong suwat sa suliran_612 at yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta ang Luzon, Visayas, Mindanao og naa sa gawas sa nasod nga naminaw nato karong adlaw? Salamat kayo sa inyong paghigugma, padayon nga pagsuporta ug atong hatagan og dakong pasidungog ug pasalamat ang atuang RMN Production Center nga staff, ang atuang mga script writers kay sila'y naghimo ana gyud gi-convert ang mga suwat nga atong gipada nga inyong mga gipada into drama sa kahanginan ug sa ato ang mga artista nga di gyud lalim ha nga to steer the imagination sa mga naminaw ug mga listeners nato para malingaw mo ug para pud ma-inspire mo ug makat-on mo nga dili maka-realize mo nga agkay di man day ako naay problema uy hasta kaning letter sender naa ayog pagtuog sa Attorney Elaine way problema guys naasad wa ni na exempt di man ni final exam nga ma-exempted ta naatay gisagubang tanan kibaw mo unsa ra gyoy nakapadasig nako kamo no mga sukintig paminaw nga gihatagan kog higayon no aning ato ang programa ug sa ato ang stasyon DYHP nga makalingkod maka-go on board ug makatabang ninyo no kay ma-appreciate sad gyud nako ang life no nga naa pa di ay mga tao nga nagkinahanglan sa ako ang tabang ug tambag mo na di pwede magluya sa Attorney Elaine bawal magmaoy kay naay daghang nagdepende og nagsalig nato so padayon lang gyud kinabuhi kay ingon ana sad mo nagtuo mong gasolo mo dili oy naay mga nagkinahanglan ninyo busa dasig bangon salig letter sender nato karong adlaw si Lance di man siya magpasulti sa iyahang address so di po nato isubsibya no but thank you for writing us Lance ang iyahang problema plano katong iyang plano sa iyang pagpakasal ug usab sa iyahang ex nga nagka-problema man ni sila no nagkaaway man to silang Alsi kay gusto man niyang apilon ang iyahang uyab unya murag
nagka-issue sila. So unang pangutana na to guys, didto kuno sila laing nasod nagpakasal kay of course sa atong nasinati sa drama, members man ni sila sa LGBTQ+ nga community. Unya kibaw man ta nga wa mangyoy same-sex marriage sa Pilipinas, na amay mga same-sex marriage sa gawas sa nasod, so didto sila nagpakasal. Ang iyang unang pangutana kay nakasal man sila sa gawas sa nasod, although valid ba nga kasado gyapon dinhi sa Pilipinas? Hindi na pwede ang inyong aminyoon kay marriage defined under the family code is a special contract of permanent union, no, between a man and a woman. Therefore, ang katong imong kasal didto sa gawas nga same-sex marriage, di gyud na valid dinhi. Hindi po na nimo pwedeng marehistro dire. So in so far as you are concerned, single gyud ka din his Pilipinas, no? Male gyud ka and single ka, so inigkuha ni mong sinumar or certificate of no marriage, wa gyud kay record of marriage. Nganuman, kay kung babae laki ni nagminyo dito sa gawas, unya mga Pilipino, ang ilahang kasal valid dito, dalho na diri iparehistro, i-recognize na sa NSO or sa PSA. Nya ma-record inyong kasal, ma-record nga minyo mong duha. Inikuha ninyong sinumar, naagid mo yung record of marriage. Kaso, ang kaning same-sex marriage, like I said, di man gyud valid. So, dili gyud mo pwedeng magka-minyo. So, di gyud ka ma-recorded. Okay? So, in so far as Philippine laws is concerned, single ka. What gyud to, ug di gyud to marehistro ang imong same-sex marriage sa gawas, maski pag valid na dito. Ikaduhang pangutana, nakauyab ko og babae dinhi sa Pilipinas, pero wala mi ma-divorce akong ex didto sa laing nasod. Pwede ba ming magpakasal sa akong uyab karon? Of course, yes. Because dili only one of the requirements sa kaminyoon is that ang parties, ang gender, usa ka lalaki ug usa ka babae. Check na ta this time. Unsa may ato ang basihan, dili man ang ato ang gibati or preference. Ang basihan nato sa atong giingon nga gender, nga babae laki, kung unsa may nakabutang sa ato ang birth certificate. Kung male ka or female ka, then yes, pwede kang magminyo. Ikatulong pangutana, planong ibaligya sa akong ex ang sakyanan nga kaming duha maoy nagbayad, pero sa iyahang panga nakarehistro. Naaba ko'y katungod nga mangayo og share. Pwede ba kung mugukod sa halin sa sakyanan, ingon man sa balay, kung iya sad ning ibaligya? Ang akong pangutana is this, no? And my advice sa kaning mga members na to, mga higala, makaigsuunan nga membro sa LGBT community, labi na og naatay ka relasyon or kapares, pwede man gud na nato gud nga irehistro ang properties ninyong duha. Dili man na need nga ibutang lang ninyo sa pangan sa usa ka tawo, no? Especially if kabaw mo nga kamong duha ang naghago sa pagbayad ug pagpalit anang butanga, whether it's real property or personal property or a chattel or a movable property sama sa sakyanan. So ayaw mo kaguol kung pananglitan irehistro na sa inyong duha niya, what if magbuwag mi? Samot, what if magbuwag mo, unya, ingon aning sitwasyon ni Lads, girehistro ngadtos usara ka tawo, unya silang duha gabayad. May tatong gabuwag mo sa maayong pagbuot, no? Pero what if nagubot mo? Unya mo katok og taytok ang pagka-greedy sa usa, kay kibaw siya, nga iyahang nga nakarehistro, siya manggod ang ilho, no? Under the law, kung kinsangan ang nakabutang sa certificate of registration or sa title, maoy ilhong tagya. Sila vested ug nahatagan og mga katungod isip usa ka tag-iya. Unless nga atay document nga mapakita og maprobar nga naabaron mo'y gipirmahan nga kasabutan nga maskig iyahang pangan pero apil ka, tag-iya ka, or proof nga ikay nagbayad or nakatampo ka. Then, that can be an implied trust nga pwede natong ma-assert dito. Pero kung dili, murag maglisod ta.
Okay? Now, so I hope, no? So, but at least, no, kung makaprove ka, ana, like I said, then yes, pada ta ka-assert o kuha sa ato ang katungod sa properties. Ikaupat o katapusang pangutana, plano kong ikiha sa akong ex, kay nangabit kuno ko, o grabe kuno kaayo akong pasakit niya, o, well, normal yun ni sa relasyon, no? Kay of course, di man sad to nato pod ingnon nga maski dili valid manggod ang inyong kasal didto lands wa lang gud pud toy silbi or wa pud toy bisa. Of course it had a meaning and value, no, regardless of the forum kung asa mo nanumpa to forever, no. Nag-asa pud to, no, imuhang palalabs didto nga imong ex nga forever sad gyud unta mo unya wa man kamutuman, no, so mo lang yun ay problema. And that's normal reaction sa iya ha. However, di man sad siya pwedeng makakaso. Kay kaning imong kaupat nga pangutana, gusto kang mahibaw kung unsa iyang pwede makaso nimo. Di man siya makaduol sa vowsy. Kay para mas mga babay, may angay ba siyang kabalakan? So that's my concern. Karon nga medyo dili mahog nga dili mo okay sa iyong pagpanagbuwag, legally speaking, wa siya pwedeng magukod nimo for the breach of the obligation sa kaminyoon. Kay dili lagi valid ang inyong kasal, no? Kay kung valid pa ang kasal, naa may mga naka-attach nga responsibility, mutual love, respect, support, and fidelity under the family code. However, akong kuyawan ani, kay di man siya kabaos nimo legally, wa man siya makiha, ari gyud siguro kabawsan atong imong gihisgutan nga naay sakyanan, og murag I think naayuta, no? Basin di kahatagan sa imong bahin ani. So hopefully mahusay lang nimo, no, ang inyuhang emotional nga issue sa inyuhang relasyon. Kay maski pa og legally dili valid inyong kasal, ang pagpanumpa ninyo didto sa gawas dili man to papel lang sad siguro, naa man sad gyud toy meaning gyud. Kung dili man gani nimo, siguro sa imuhang ex ba nga nagsalig sa gyud siya nga maski asa mo nga lugar na numpa, no, inyuhang tumanon to unya na silo man ka nakauyab man kag babae dinhi sa Pilipinas. Di sa ko kaingon nga wa kaysa, although yes legally pero siguro emotionally, no, of course nakapasakit man tag tao. Dapat sa yun siguro ka mga yung dispensa, pasaylo, no, and I hope you rebuild your relationship with your ex, no, not only for purposes of the properties nga imuhang gikagulan, but also for the relationship that you also had and shared. Ako, I have the highest respect also, no, to same-sex nga mga relationship and to the relationships brought about, no, within the LGBT community. Nga no, dili man na piki ang kanang ilahang gibati, tininuod man na, usahay gani, mas tininuod pa na gibati sa ordinaryong lakig bayi, di ba? So, or mas deep pa na ang ilahang paghinigugmaay or pagpakita sa ilahang feelings, no? And it is not for us, guys, to discriminate. Okay? Love, no? Love should always win, mga suking tigpaminaw. Hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhigapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw. Miss Iver Tudaso, dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, nining tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Mara, 35 anyos, minyo og may anak. Nagpuyo sa Tagum, Davao del Norte. Punto legal kining akong suliran, kabahin kini sa kaptangan sa among apuhan, aron inyong hisabtan,
Ingon ini ang mga panghitabo. Dako man ang bay. Ano na lang mo, inuguman sa inyong kasal. Ha? Okay ra di ka la? Ay nga nung dili man. Kung mawa ko, inyo naman sa yun ni padung ang mga kabtangan. Kamong duha sa imong igsuon nga si Jason. Ako ra ba yang usa? O usa pasad, kamuray akong mga apo. Sige la. Sabutan na mo ni Franz. Aw, kung ako ang iyong pangutanon, day, mas may sa tuod nga adto na lang ta. Kay ingon ba iya ka nga tiguang na slula ibili nimo. So, dili maayo nga siya na lang usa dito. Masabi to akong gihuna-huna, Franz. Tiguang nas lula. Unya, kalimtano na po. Si? So, dili maayo nga maginusara siya sa bahay. Sige. Ato na lang tapuyo dito human sa atong kasal. Salamat! Thank you! Dako man kini bahay ni Lula ni Musa. Dako-dako sad cute. Og swerte kay niya kami mabinlan ani sa kung usa ka igsuon. Kay kami raman ang apo. Swerte gid kay mo. Og syempre, kay minyo naman ta, kung unsay ako, imo na sab. Oh, pero sultan natin ka, no? Kining wa ko magsalig sa imong mga masunod, ha? Love sad oy nahibaw man ko good. Nahibaw kung dili ka ingon ana nga klase sa pagkatao. Tungod kay kugihan ka. Salamat, love. Sige na uy, mga tuog na ta. Sa'yo pa yung atong trabaho, ugma. Kumusta man ang inyong unang simana din sa bahay? Okay ra gyud la, mo gaway kaayo. Kay matud pa ni Franz, dako kuno kaayo ning imong bay. Unsay ako? Ato! Atong bay. Ang akong bay, inyo sang bay. Mabiti ako ang giingon Franz la. Kiwawan lang kuno siya nga mangangkon og apil. Franz, abi nimo. Pinangga kuning akong mga apo. Kay nagdako kini sila nga mga kugihan, purya-buyag. Dili gyud gani ni sila mangayo nako. Maikog. Ako na lang god mo ay mga hagad-ani nila. Kung doon na ba sila'y gustong pangayoon nako? Mo ba dila? Oo, oy. Maong pasalamat ra sad intaon ko sa Ginoo nga kasaligan ako sila sa tanan akong mga kabtangan tungod kay nahibaw man ko nga kung ubuya nako dinhi sa kalibutan tungod kay tiguang naman gid ko. Nahibaw ko nga dili nila abusaran ang akong ipasunod nila tungod kay dili man sila mga abusado. La, salamat ha. Mabitaw la. Mao ginay usa sa akong naganahan pud sa imong apo. Mao nga ako isang gipili nga pakaslan. Tuo di ay mara. Kung taka unya tong manghod nimo ha. Kay karong si Manaha mo anhitong akong abogado. Ako nang ipalihok ang last will and testament. O sige la. Thank you, Ma'am Evelyn. Okay man tili ang tanan. Ay, salamat sad kaayo, attorney. Oh, thank you, attorney. Thank you, attorney. Mura mangkog nalipong. Unsa la? Mas may tingali nga, di lang ko magdugay, ha? O, atipan na si Lola ninyo. O, papawaya na lang kay mura gikapoy na siya. Sige, attorney. Kami na bahala ni Lola din he. O salamat kaayo. Wais pa yan. Recorded by X Thunder Gaming. Tungod sa katiguangon na ni Lola, dili kalikayan nga, hinay na gyud siya. Though makita namo nga active pa siya sa mga lihokon sa bay. Pero dili na gyud pareha sa una, kay dali naman kay siyang makutasan.
Which is, maayo ra sabyod nga desisyon namo sa akong bana nga sa bahay na lang minilula mo puyo pagkahuman sa mong kasal. Aron na siya'y kauban. Hangtod nga milabay ang pila ka tuig kung namabdos ko. Hangtod nga naabot og duha ang among anak ni Franz. Unya. Sa manon eh. Kapaw barong sunog. Sa manon. Nay nagluto. Franz? Franz? Lola? Oh, ay ginoo ko ang kusina! Si Lola lagi ganina akong nakitaan nga nagtak-ang diha ganina. May nalanggani kay nabantayan ako. Liman kang gitak ang kaldero nga wa sud. Mo nang perting itumas kaldero. Asan man kadas Lola oy nga wa man dinhi? Sunod na sa Evelyn ha. Sige. Oh, La! Unsaingan? Uy, wa man ko magtakang dinhi ay. Ha? Pero nakitaan man kang Franz ganihala. Ay, wa lagi in taon ko magtakang diha. Diin man di kagikan? Sa simbahan. Simbahan? Oh, God. Naamang ko'y mga amiga dito. Kung doon ay mga kalihukan sa simbahan, apel me. Huh? Day, ato ka na ipacheck up si Lola. Ha? Duda ko da. Nga doon na siya demensya. Limtano naman kayo. Franz? Doon na gyud siya demensya. Maong bantayan na gyud ninyo inyong lola, ha? Kay magsige na gyud siya kalimot. Salamat, Dok. Palitan na lang gyud ninyo siya supplement para memory support. Sige, Dok. Salamat kaayo. Ay, kada katrabahoon. Uy, Tante! murag kinahanglan Ikaw, ko di ba pa siya mag-overtime inida. Di pwedeng mag-file ni akong trabaho. Si Franz man eh. Hello? Day, si Lola, dili mo mata. Bisag ko sa una kong pukaw. Unsa? Pauway sa dayon na. Salamat sa talan. Rest in peace, Lola. Ako pasubuan niyo, Jason. Bara. Salamat, attorney. Sige, tagang sa tamong time sa pagpangutan ha, sa pagkawa sa inyong apuhan. O tawagin lang niya ko ninyo kung andam na mong istoryahan ang iyang last will and testament. Sige, attorney. Salamat. Six months before nawa ang inyong Lula Evelyn, nagpahimo siya og bagong testamento. O according sa document, ang tanan nga mga kabtangan niya kay iyang ipasunod din sa simbahan sa inyong barangay. Unsa, attorney? Nang mara, imposible kayo nga Elisa ni Lola Evelyn. Hasta sab ko. Murag di man ko makatuod dong. Nang, kung tinuod man nga gipailisan ko ni Lola, duda ko nga katong tema na siya demensya. Pwede sabdo nga doon ay tao sa simbahan nga naka-impluensya ni Lola aron usbon niyang testamento niya. Sa may buhaton na to aninang. Karon, maoy huna-huna na mo sa kong igsuon nga questionan sa korte ang validity sa last will and testament sa among lugar pa usab 6 months siya matay. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, pwede ba namang questionan ang testamento sa rason nga dunay demensya si Lola sa dihang iya ning gipahimo o gipermahan? Nagduda manggod mi sa akong igsuon nga posibleng under influence si Lola sa dihang iyang gipausab ang last will and testament. Ikaduhang pangutana,
Unsa man klasiha sa ebidensya ang kinahanglan namong ipakita aron ma-invalid ang bagong testamento? Ikatulong pangutana, hangtod kanos ami mawad-an og katungod aron questionon ang testamento human isumiti sa korte ang probate. Ikaupat og katapusan, doon na ba'y chance nga i-acknowledge paghihapon ang karaang testamento? Gasto ba ni? O kinsa man mo ay mabayad pananghit mapil dinis kaso? Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Mara. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og ako karong adlaw ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto, legal, personal, emotional, kinsay mga na-block din ha, agoy, giabandonar, gibiyaan, gidungagan, pak, unsa man ipada ng inyong suwat be, atong suryahan, atong paghisgutan, aron di magmaoy, ipada sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta guys? Kumusta man ang ato ang mga suking tigpaminaw, hinawot unta? No? Nga okay ta, ning mata ni bangon, nagpasalamaton, nanay agi, kay nilapas na baya, no? Tunga-tunga sa adlaw, kung kumaminaw mo sa ato ang programa live sa mga radyo, alauna na baya, ang mga linabhan, na hay-hay na, ang mga sana ginamit nga mga plato na hugasan na ni tabang tas atong ginikanan bakasyon man pertira bang inita tingaling nagsigira ta games Netflix Facebook din ha nalabyan tas oras ug panahon oy sa mga estudyanteng naminaw karon nga wa pay buhat kay wa pay summer in town hatagi gamay relibo atong mga ginikanan guys tabang-tabang pag may time and obviously naagid in town time hatagi pud in town gamay konsuelos mamags papa may tatong inigpauli nila na limpyong balay, na pilo ang mga nilabhan, kana man nautaw, no, ang inyong higdaanan, inyong kwarto, limpyo, ang sala, no, limpyo, nakakuha tag tubig din ha, ang mga plato na hugasan, mga ginagmay in town, no, make them happy, and let us appreciate them kay di in town lalim, mangitag bayad sa inyong tuition, no, usahay, mga patag laptop nga mahal, unya, kahuman, di tamtabang, please ha, dili pwede, baus-baus pod sa mga kaayo o paghigugmas atong ginikanan pag may time. Letter sender na to karong adlaw atong tawagon nga si Mara, no? Ang iyahang asa man ni siya. Si Mara is 35 years old. Parehagan sa ko ang miga. Pero si Mara Ali, no? Naani sa Iligan, akong amiga, no? Abogada na ni siya, nagtrabaho ni siya sa Cagayan, taga-Iligan ni siya. Pero, ang ato ang letter sender nga Mara, taga-Tagum, Davao del Norte. Maone ang iyahang mga pangutana kabahin sa mga nahabilin nga mga kabtangan sa iyahang apuhan. Atong napaminaw man tos drama kaganina, no? Nga, naaman to'y last will and testament. Unya, gipausab to sa iyahang lola, usa namatay, so na siya mga questions. Una, pwede ba namong questionon ang testamento sa rason nga dunay dementia si lola sa dihang iya ning gipahimo o gipirmahan? Nagduda man gud mis akong igsuon nga posibleng under influence, no, or undue influence. Si lola sa dihang iyang giusab ang iyang last will and testament. Okay, una sa tanan, unsa maning last will and testament? Kaning last will and testament, mga sukintig paminaw, usa ni siya ka dokumento nga pwedeng himuon sa usa ka tawo samtang buhi pa siya diin iyahang isuwat ug ihanay kung unsaon niya gusto bahin-bahinon ang iyahang mga butang. Okay? But, naagit tay portion nga giingon nga legitim nga kana siya, maski pagmuhimo kag last will and testament, gitagana na sa balaod para sa mga legitimate heirs or mga manunod. Okay? Now, 1/2 na siya, ang legitim is 1/2 of the whole property sa katong namatay. The other half is what you call as the free portion. Ang kanang free portion, mauna siya ang bahin nga pwede nato i-dispatsar or i-dispose pinaagi sa last will and testament. So, dinha na makabutang kung kang kinsa na siya mapunta. It can go to an heir, meaning mas dako iyang makuha kay ang iyang legitim, okay?
og sa free portion or to anybody who is not an heir. Di na siya illegal. Legal na siya. Basta gikan sa free portion, pinaagi sa last will and testament. Now, unsaon paghimo og last will and testament? Una, dapat of sound mind ka, nakasabot ka sa imong gibuhat. Ikaduha, dapat either handwriting nimo or pwede typewritten pero notaryado mo na gitawag na ang handwritten holographic will, ang typewritten mo na gitawag notarial will, kay kinahanglan siya masaksihan og tulo ka tawo nga ni pirma ka, unya ang kaning tulo ka tawo mo pirma pod. Kaning tulo ka tawo di na dapat related nimo, wa pud sila makuha sa will, wa sila interest sa will, ug ang notary public. So 5 ka tawo ang present kung maghimo tag notarial will. Ang tulo ka witness, ikaw ug ang naghimo sa will ug ang notaryo publiko. Dapat nag-inatubangay na silang tanan, makasaksi sila nga ni pirma ang katong tagtungod, makasaksi pud ning tulo nga nagpinirmahay pud sila as witnesses ug ang notary public. Okay, now, after na siya mahimo, pwede gyud siyang mausab during his lifetime. Kay kung pwede ra gyud na mausab, pero moagi ka through the same process and procedure. Now, pwede gyud ni na, and then after ana, pwede ang para ipa-approve pa man gud na ang will, no? Ang pagpa-approbar sa will gitawag probate proceeding. Para unsa man ang probate? Para pagpamatuod nga at that time gihimo ni ang will, saktos paminsar og paghuna-huna ang naghimo. Wa impluwensya ha, nakasabot siya sa iyang gusto og angayng buhaton. Ikaduha, nga sakto ang porma og pamaagi sigun sa balaod nga naato ang tulo ka witnesses, naapod ang notaryo publiko. Kay sila may musaksi og mo testify nga of sound mind, wala impluwensya ha, wa pwersa ha, wa ilara ang tagtungod paghimo og pagpirma sa iyahang last will and testament. So ana na siya ha. Now, pwede gyud na niya usbon but mo follow siya to go through the process. Now, kung naay mga mo oppose, mauna ang panahon during the probate proceeding. Kay naaman na sa korte. So therefore, ang akong tubag sa imong pangutana is, can you question? Yes. Where will you question? During the probate proceeding. Kay kanang last will and testament, di man na pwede mo take effect, di pod na pwede sundon, di na pwede mahimong basihan kung wala tuguti or aprobahi sa court during the probate proceeding. But yes, you can question. So, pwedeng usbon during the lifetime, pwede po siyang questionon. Ikaduhang pangutana, unsa mang klasiha sa ebidensya ang kinahanglan namong ipakita aron ma-invalid ang bag-ong testamento? Of course, kung nag-dementia, there has to be a medical certificate or a medical testimony of sorts nga mupamatuod nga dementia ni go through or ni suffer gid og dementia ang inyong lola, ug mga testigo or testimony ninyo nga nakahibaw sa kahimtang sa imuhang lola. Okay? Or i-prove po na to basin napoy defect no ang paghimo sa will based sa akong gisulti ninyo, other than the fact nga mentally dili stable si lola, basin ang procedure mismo sayop, maapil po na to question didto. Ikatulong pangutana, pila ka adlaw o buwan ang palugit una may mawad-an og katungod aron questionon ang testamento or ang last will human isumite sa korte ang probate? Okay, you have to question it during the probate proceeding. Kaya otherwise, you might basin mapasuta, no? Sa pag-question ana kay maobitaw na nga mag-probate kay maunay higayon nga inyong questionon ang last will and testament. Posible nga after probate wala na mo'y higayon ani. During probate gyud na siya. Ikaupat o katapusang pakutana, do na by chance nga i-acknowledge paghihapon ang karaang testamento, gasto ba ni ug kinsa man ang moimubayad pananglit mapildi mis kaso. Okay. Now, una, yes, kay kung invalid ang first will, o ang second will, ang second nga last will, what will prevail is the first nga last will and testament. Kay valid man to siya. Meaning to say, valid to, kato may i-probate and ni-exist to siya. Man, wa man to na-revoke, kay invalid man ang pagkahimo. So, it is good as nothing. It has no force and effect right from the beginning. So, kato siya will have to be validated. Now, importante is that during the probate proceeding, dihagyo na ninyo ipasaka daan ngadto sa courts and to question it right away.
Okay? Mga suking tigpaminaw, hinawot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kay salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa, kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw. Adlang panginabuhian, aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulandag si mong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbog duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Taguan ako sa pangalan nga Kibo. Itago lang sad ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa usa ka event nga drag race nga ako mao'y direktor. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. So, muna atong sa abot kibo ha. Mo sponsor lang yapon ko sa maong event. Salamat kay ma'am. Basta kay ikaw na bahala anak. Isalig na nako nimo. Sige lang ma'am, makig-meeting ko sa mga organizer sa mong event aron hapsay ang atong drag race pohon. O, sige, salamat. Kumusta man? Nara ba'y mga nagparehistro? Yes, boss. Ubay-ubay na gyud ang nagparehistro, boss. Mamay noon. Kaya ang pagbaybahin naman nato sa ilang mga kategori, i-update lang ko, ha? Sige, boss. Sintas ko wala ni. Mga narbang event na. Pero waman hindi bagyo. Masinog, mayroon ng panahon naman. Boss, okay na. Ready na ang driver. Sige, sigit na. Boss. Balang ko sa kategori, boss. Pasita sa sunod. Okay, boss. Ala. Boss, mi-1. Pasilungan sa sila. Patuangon sa nato ni kay delikado. Gusto pa maging uwan, boss? Ila ka oras naman tayo naundang. Mo lagi. Adong narbang ngit na. Yan, napay uban nga nagparehistro nga wa pa makapil. O lagi, boss? Ibo, Oh, yes ma'am. undangon tani. Murag wa may plano mo undang ning uwana, oy. Og delikado ang mga riders so ato gyud ning idayon. Delikado gitod. Sige, ma'am. Dango na to. Recorded by X Thunder Gaming. Wa magyud mo undang ang uwan. Mao nga gipaundang na lang sa organizer ang drag race kay di sad may gusto nga makasaon niya sa mga rider kay madisgrasya. Unya, Hala, boss. Daghang ang nangreklamo, boss, nga wa mahuman ang drag race. Daghang og wa makaapil. Unya nangreklamo pa gid, boss.
Kay nakabayad na sila. Sigurado gyud ko nga mangayo gini sila og refund. Kinahanglan ko nga makikstorya sa mga organizers. Kay tuwa nila ang kwarta sa mga nagparehistro. Sige lang, ayaw ka balaka. Naman ako ang kwarta. Ato na lang iuli sa mga wa maka-appeal, ma'am. Kaya ron, way dagang reklamo. Sige lang, ako rin bahala, anak. Kini boss, nakabasa na ka sa mga post sa mga tao? Ha? Wa man. Nga naman day. Na, gipost na imong naong boss. O ikaw mo pasangidlan nila nga wa sila maka-apil sa lumba. Unya, wa pagid kuno nimo iuli ang kwarta. Unsa? Wa pa gid sila ma-refund eh? The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Please try your call later. Di magid magkontak ang organizer. Nga, patay. Unsa man na ron? Sige rin siya saan nga mubayad siya. Ayaw! Kasama ron. Ayaw! Nagipada para nimo kibo. Unsa man eh? Sumon ka sa barangay. Unsa? Ako gid mo'y gihanukan sa tanan nga nireklamo bahin sa event. Hasta silang kwarta nga tuwa sa organizer. Ang ako mga pangutana, mao kini mga mosunod. Unang pangutana, ako ba day mo'y angay manubag nga wa mahuman ang event nga direktor man ko? Ug ang nagpaundang kay ang organizer mismo? Ikaduhang pangutana, ako mo'y gipaninglan sa mga refund sa mga rider nga wa makaapil sa lumba. Obligado ba ming mubayad ana? Nga gisiguro raman namo nga safety ang mga riders? Ikatulong pangutana, nagsigira og saad ang organizer nga iuli niya ang kwarta. Pero pila na kasimana ang milabay, wa gihapon. Unya, gipost nako sa mga tao sa Facebook. Unsay angay akong buhaton aron mapaningil nako sa hustong paagi ang organizer nga di naman ako makontak. Ikaw pa to katapusan. Gipadadaan ako og sumon sa barangay. Ug naglibog ko kung unsaon ako sila sa pagatubang ug sa pagpasabot. Unsay may tabo kung di ra ko mutungas barangay. Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini nga akong suliran. Kibo. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako karong adlaw ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problema na may punto legal. Of course, sa mga medical nga mga pangutanag, mga problema, Dr. Rene Obra na asad para mutambag sa inyong mga medical nga mga suliran. Today, ang atong pagahisgutan punto legal man, pero sa katong mga gusto mo pada sa ilahang suwat, mahimo ninyong mapada sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man ang ato ang mga suking tigpaminaw, hinaut unta sa matagpaminaw ninyo sa ato ang drama na amoy makutlong pagtulunan og inspirasyon, kadasig, no? I hope di mo kaingon nga da Mayra. Oy, ayaw kitang tanan na atay mga problema ug mga giagian, no? So greetings ato ang mga likers ug followers nga naminaw nato pero sa tanang gusto magpada, please send it to suliran_612@yahoo.com or pwede sad nato ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Klaseng-klaseng pamaagi guys kung unsa nyo pagpadalang inyong mga suwat na alang migamayng hangyo, please palihog lang og kompleto sa mga detalye, hinungdan, sinugdanan anang inyong mga pangutana, ayog diretso adto sa mga pangutana kay ang among mga pagtubag personalized manggod ni, although mo apply siya sa kaalam sa medisina, kung medical or sa balaod kung legal,
Pero sometimes lain-lain tagtubag no sa pangutana depende sitwasyon. So please lang. And greetings sa mga nag-like ug nag-follow nako sa Elaine Tantengco Bathan ug Attorney Elaine Tantengco Bathan official page. Please like and follow kay mag-post pud ta no og mga legal issues didto with the hope gyud guys nga unta ang mga gusto magpakaabogado makasabot og tarong usa mag-post mag-comment din ha. Labi na sa kalisod sa atong mga panahon karon daghan kay gustong mag-law no. Eskwela na lang sa mo. Enroll na lang mo sa University of San Jose Recoletos ka ha. Usa mo mag-comment din ha. Pero greetings kang si TZY no. Ni message ni siya, pero please lang og send ani sa kini ang akong suliran official writers page. Hello kang Cheryl Campo Redondo Requilme. Sige jud kay siya paminaw, idol kaayo taniya. Shout out to you from Bangkal, Matanaw, Davao del Sur. Sige paminaw nato and maminaw sa ni siya pinaagi sa ato ang YouTube. Kay of course, aside sa mga radyo nato, makapaminaw man ta sa YouTube or sa kini DYHP-RMN Cebu. To Miss Cheryl Requilme, thank you. Mera Belia, maayong adlaw kuno din ha sa Pilipinas. So I think kani si Mera Belia is not from the Philippines, na minaw ni abroad. Thank you guys nga tanan. Kang Bernie, no? Ikot, thank you also. O kang Dar Rekina Al-Qaide. Permi ko no silang maminaw nato, but please send your letter again to kini ang akong suliran official writers page para mo mahatagag tubag. Letter sender nato karong adlaw guys, tago na to sa pangalan nga si Kibo. Si Kibo nag-direct ni siya mga nag-handle nig mga events. Usa sa iyang mga gi-handle nga events no as race director kaning drag race mga lumpay sa motor or sa sakyanan. Kaso lang napaminaw na tos drama nga naatol ang event nga di maayo ang panahon. So giundang or gipaundang sa organizers kay of course kung uwan disgrasya bed dangatan ana. So daghan kunong nang reklamo, obviously I'm sure daghan kay nagbash ani sa Facebook ug nanguta naay nagkagobot nagyawyaw. So una niyang pangutana, siya ba da kunoy mauwi angayang manubag nga wala man mahuman ang event nga director man siya og ang nagpaundang kay organizer. Even the organizers are not liable. So nagitay mga kaning mga events no, mga outdoor nga event. Pareho ra gyud ni ako makasabot gid ko ani nga no kay sa running na event the same. No? Sa marathon, triathlon, sama po aning drag race nga naakas gawas, naakas dan, open space, unya, dako kay factor ang panahon or ang weather. No? And naambaya gyud tay gitawag na fortuitous event. Mga kahimtang, mga kasinatian nga di nato kontrolado or di pod nato matagna or kung matagna or mahibaw-an nga mahitabo moabot di nato kapugngan sama sa bagyo, sama sa kalit kusog pag-uwan, sa maslinog, mga ingon anak ba. And every time, ang kanang mga organizer, lahi na siya sa race director, no? Ang kanang organizer, mo na sila'y mga nagpasiugda, nagplano, gusto nga mahitabo ni nga event sama sa drag race. Unya, usahay, kay mga busy sila or di sila eksperto, mukuha na sila og kanang event, no? Event or nga director, nga maoy mo mando, mo'y mubuhat sa dirty work para nila. Mauni trabaho ni Kibo. Nahimo siyang director, event director. Siya'y mag-lead no sa on the day sa mga mahitabo. Pero ang mo decide nga mo padayon or dili ang event organizer. And part yun na siya sa mga events, no? And dapat makasabot dili lang ang organizer kung di ang mga pil sa race, ang mga drag racer, ang mga manlumbaay, ang mga runner, ang mga athletes, nga ang organizers have the right to call off or cancel the event either days prior or even on the day, no? Nga if in the event maka-realize sila or they will at their call, no, sa ilahang judgment, dangerous siya, delikado siya sa mga mananaw ug sa mga nangapil og lumba. Okay? So, wa gyud kaysa, especially nga direktor ka, wa manggaysa ang mga organizers. And it is something nga dapat makasabot ang mga nananaw ug ang mga nanlumba
Di gyud mo kadi ana. Why? Because the priority ana when they make the judgment call is the safety, no, sa mga nanlumba, no, kana siya. Ikaduhang pangutana, siya kunoy gipaninglan sa mga refund sa mga rider nga wa makaapil sa lumba. Obligado ba ming mubayad ana nga gisiguro ra man namo ang safety sa rider? Number 1, it's not you kay direktor ra ka, it's the organizer. Kay gibayran ra man pug ka sa mga organizer para mag-direct sa event. Ang organizer sila magyud mismo ang nidawat sa mga registration. And magdepende sad gyud na siya kung unsay sabot or unsa ang terms and conditions ngay nakabutang sa mga nangapil. Usahay, wa man gud ta kabaw no unsay ilahang inig-registration ana nakabutang man na nga the organizers have the right to cancel the event in the event nga naay mga bagyo, typhoon or mga untoward event, no? Samaan ni karon katong naadagan supposed to be pag-end sa IPI, naka-schedule na to, naka-register na to, unya kay na timing man nga ASEAN, unya ni mando man ang kahitasan nga dili pwede ipadayon ang dagan sa IPI run kay tungod sa ASEAN, no? Wa damha, wala man na. So gi-move nila to May 31. So there are terms, no, that inana nga call kanang makita pa nimo nga before the event, before the start, pwede nang makancel, no? So, dili siguro na ma-force. Pada na nga ma-move. Pero, kung pananglitan, no? So, depende sa terms. Pero especially nga kung on the day na ni Uwan, on the day na gi-call off, nakasugod na usually, dili na gina siya ma-refund. But again, depende. But kung ikaw, mingon ko, dili ka obligado, it will be the organizers who will be liable. Dili ikaw. Uy, nganong ikaw taon? Ikatulong pangutana, nagsigira og saad ang organizer nga iuli niya ang kwarta pero pila na kasemana ang nilabay. Wa gihapon unya gipost nako sa mga tao sa Facebook. Unsay angay buhaton aron mapaningil nako ang hustong paagi ug sa hustong paagi ang organizer nga dili man nako makontak. You know, if you want to make a response, make a statement. Usa ka statement nga director ka, mao ni ang inyong kontrata, dili ikay nagkupot sa kwarta, it's the race organizer and sila may ning commit. Anything nga gusto ninyo i-complain or ipaningil, please direct it ani nga race organizer mo ni nga nila mo nilang address ani ninyo sila makontak kay ikaw bayad rasad ka as a race director, just to clarify them. And then you tell them also nga any bashing or anything libelous moving forward from the time nga ni make na kag statement nga giklaro na nimo sa katawhan, no, nga wa kay labot, wa kay obligasyon ng organizers ug adto sila dapat maningil didto, you will deal with them legally and accordingly. Ana-ana pagtubag. Ikaupat ug katapusang pangutana, gipadad-an ko og sumon sa barangay ug naglibog ko kung unsaon ko nila pag-atubang ug pagpasabot unsay mahitabo kung di ko motunga sa barangay. Well, kung dili ka motunga sa barangay, they might do a certificate to file action, but definitely di man gyud pug ka mahug og liable because like I said, you are just the race director. It's always the event organizer who is the one who is liable ug responsible anang mga nahitabo, no? So I think dapat nga di ka magpada ani, iklaro lang sila, and I think a statement will do to clarify no things and ma-direct ang ilang attention to the person or persons who are really liable ang katong mga organizer. And hinaut unta no nga makasabot ang atoang mga interested parties, no, whether you are an athlete, a drag racer, a triathlete, nga things like this mo mahitabo gyud na siya. Usahay gani kanang concert, makanselar man gani nga indoor pa na kana pa bang mga magdepende pod sa panahon, no? So that's part of the risk. We have to be, ang importante lang na klaro pod didto sa registration nato unsay terms and conditions kung naay mga events or fortuitous events mga panghitabo nga di nato makontrolar, unsay terms and conditions. Now if uyon mo nga no refund or di mo gusto, then ayaw mo og register. No? Mga suking tigpaminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw. Panginabuhian, aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan na ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang sa pagpag
Nagkinahanglan kagkahayag mo'y mulamdag si mong unahuna. Ug tungod niini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung naduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan o pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Mayong adlaw kaning tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Atty. Ellen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Jomar, usa ka graphic designer. 28 anyos. May live-in partner ug may anak. Nagpuyo sa Cebu City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong trabaho. Aron yung sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Wapagid ka makakitag trabaho, Jomar. Wa ko manggid mo Puro ra mo na rejection sa akong madawat sa kumpanya ma. Na, basin dili pa lang gyud tingali para na ni mo nak. Salig lang sa Ginoo. Makakita na lagi kag trabaho. May lagi unta mo Kikinahanglan na jud kay kog trabaho. Mabdos na ba si Hazel? Nak, May pagwasan nato ni Kihata. Day. Unsa ka kung ipakuha ko na lang ng bata, ah? Uy, day. Ayaw yung nagbuhat ha. Dako na nagsa, day. Kagaba na. Uy, na-stress naman gud ko ani, uy. Unsaon naman lang ako pagpanganak po. Parehas gud ang duha nga way trabaho. Unsaon naman lang. Ayaw lagi kabalaka lagi. Ako'y bahala ka na, okay? Mangita ko pagi. Ay, dili di ka pasagdan. No, di pa gyud ko makarefer ni mo ano ba yun Wa man gud may hiring ron. Mao ba? Wat-wat lang. Nalagi na mo abot lagi. Pangutaan na ba kung kanusa? Tanaw na ko kung email balik pe. Basi na na. Uy. Thank you for taking the time to take the assessment. Let us know when is more convenient for you in this following dates for the interview. Yes! Yes! Interview na go! Yes! You're hired. Thank you, sir. Thank you kayo. Pero watay kontrata ini ha. Project based ni siya o hindi lang kinahanglan ang kontrata. Ay saling-saling lang yun ini. Sige, sir. Nadawat na ka? Oday, nadawat na ko isip graphic designer sa usa ka marketing agency. Di ba, niingong ko nimo. Naargi pa agi ang taranday. Mong ayaw na pagunahon na og butang nga maka-stress nimo, okay? Maoy atiman na noon ang imong pagmabdos. Ako na'y bahala na to. Salamat, Jomar, ha? Ayaw ka bala ka. Inig panganak na ko. Mubalik ko sa kong trabahoan sa una. Aron na kay kabag sa tanan. Ay, di sana natusgutan dayo eh. May akong gusto gud nga safe mong duha sa tong baby. Salamat, Jomar. Dong, kaniya pa man kang nag-atubang na imong laptop. Wapa ka mahuman? Wa pa day. Kinahanglan ko mong submit og tulo ka campaign designs og social media materials kada buwan. Kay kung dili ko ni buhaton, wa sa ko madawat nga sweldo. Sige, uy. Kutawan na lang tagkakapi. Aron dili ka dukaon. Salamat day. Uy. Na may kwartang ni Soul sa kong Gcash. Na may text diri. Uy.
Jomar, gisend na namo ang imong first sweldo sa imong GCash. Kindly check. Yes! Yes! Naaragin akong first sweldo! Ay, salamat, Lord! Salamat! Recorded by X Thunder Gaming. Grabe yun akong lipaya sa diya nakakita ko sa akong first sweldo nag-send through GCash. Mura ko gugigbayo sa langit kay dili sa diyanong katidad nga ako nadawat. Hangtod nga nagpadayon akong trabaho o gisulduhan ko every end of the month nga wa joy palta. Pero human sa pila ka buwan, nahibog na lang ko nga dili naman gyud kayo akong sweldo nga kung boto na naon, dili magiunta ni sila madili paghatag nako sa sweldo. Unya, Hala, sao naman ang amang bills, Ron? Pulos na rabata over to. mabti akong nahuna day. Sige lang day, ang atong silis lang una atong kuan. Ako raw yun. Wa pa ang bayad ang kliyente, Jomar. Paabot na ta? Sige sir, salamat kayo. Ay, salamat. Ay, salamat yung taon. Naabot ang yung taon akong sweldo para sa last month. Ay, salamat. Nanadong? Oo, day. Salamat in taon sa Ginoo. Sus, kuyawan biya ko kay Murag. Mura biyag limingaw yun. Wa man kayo mga projects good. Mao pa? Pero may untag dili lang dayo eh. Simbak ko ilang taon. Usao na lang. Ang akong supervisor nag-chat sa WhatsApp. Jomar, sorry to inform you. You can discontinue your service to our company as we are facing really hard time right now. Good luck on your next job hunting. Oh, kinuo ko. Unsa? Unya? Ang imong last pay? Gipaloob bitaw na ako day. Di bang ko replyan eh. Ay, kung ingnang di na ka mabayran ato. Maong tayo akong concern bisa mabayaran lang ko sa akong last pay. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Doon na ba ko'y katungod nga pangayoon akong last pay bisag wa mi gipirmahan kontrata? Ikaduhang pangutana. Unsaon ako pagpamatuod nga nagtrabaho gud ko sa kumpanya mismo bisag wa mi kontrata? Ikatulong pangutana. Pwede ba nako sila ma-report sa dole bisag freelance ako? Unsa may mga procedures nga dapat i-follow kung dili gud ko nila bayaran sa akong last pay? Ikaw pat, o katapusang pangutana. Doon na ba ko'y katungod nga mugukod sa akong separation pay o back pay bisan informal ang among setup sa diyang na-hire ko? Palihog, tabanging tambagi ko, kini ang akong suliran, Jomar. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini sa Attorney Elaine Bathanog. Ako karong adlaw ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problema na may punto legal. Of course, sa mga medical natong mga pangutanag, mga problema guys, na si Dr. Rene Obra. Busa, unsay atong gidugayan, please ipada ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man ang ato ang mga suking tigpaminaw, hinaot unta sa matag adlaw maminaw ta, leksyon, inspirasyon ang ato ang makuha og we remain to be grateful and thankful. Kay naay kasulbaran ang ato ang mga problema, naay solusyon, naay mga tao, sama na ato ang programa na as Dr. Rene Obra, na as Attorney Elaine, natay mga kaabag nga mutabang nato, meaning to say there is hope. There is always hope, mga suking tigpaminaw, no? Ayaw gyud mo kawad
tangan og pag-asa. Ayaw og ka-discouraged. Ayaw patakag himog desisyon nga magmahay ta later on. Di ta magpada sa atong kalagot ug kaisog, no? Kay ang pulong nga mugawas sa atong baba di mabawi baya, no? So hinay-hinay lang, kontrolahon lang yun nato atong kaugalingon, no? Di magpada sa feelings. Kalma lang, guys. Okay? Letter sender na to karong adlaw kay si Jomar Punto Ligalta, turned 28 years old from Cebu City. Ang iyahang mga pangutana, no? Tungod ni naaman ni siya'y trabaho, napadapag yun sa iyahang, nakatrabaho siya. You know, kasabot yun kus feeling anang first sweldo. Kanang ganing mga mura kang gibayaw, sakto yun na yung ingon. No, nga kanang ma-inspire ka, malipay ka pag-ayo, no? Unya, mahugno gyud tag usahay, magka-problema lagi gyud pud ato ang trabaho, no? So, nani siya'y pangutana kabayin siyang sweldo, kay naundang man siya, unya, na-issue siya sa iyahang last pay, no? Unang pangutana, doon na ba siya'y katungod nga pangayuon ng iyahang last pay, bisag wa sila gipirmahang kontrata? Of course, ang imong gitrabahuan, you should be paid for the services that you have rendered. No work, no pay. Nya, there is work man, there is pay. Dili pwede nga dili ka maswelduhan. Kung imo tong gitrabahuan, dapat kaniyang swelduhan. Of course, mas maayo gyud untag naay kontrata, pero there can be proof man mahatag nimo nga ni serbisyo ka, no? And plus ang kanang imuhang mga himo nga mga nadawat nga sweldo before is proof, no? And plus ang katong iyahang note, no? Nga nag-send sa imuha sa WhatsApp nga ma-discontinue ang imong service. So from the time sa imuhang last nga sweldo nga nisud sa GCash up to the time nga nakadawat ka nga your services are no longer needed, dapat ka mo dawat og sweldo. Unya, times sa ang kana bayang pag-terminate nato, di man na basta-basta. Dapat baya na ay 30 days notice. Unya, kung wa man ko kabawa man musulti kung unsa na gyud ni kadugayan, no? Pero wa pud ta kaabot og tuig, siguro wa tay separation pay, but ang katong pamaagi posible ba yaning illegal dismissal, so pwede gyud ta moadtog Department of Labor kay dili man naingon ana kasayon lang pagtangtang og empleyado. So therefore base na atay illegal dismissal diring dapita. Okay? Ikaduhang pangutana, unsaon nako pagpamatuod nga nagtrabaho gyud ko sa kumpanya mismo bisag wa may kontrata? The fact ba nga giteksan ka sa WhatsApp nga your services are no longer needed ug naa kay madawat katong transaction nimo sa GCash ug mga notice nimo nga mga payslip nimo baron, no, pinaagi sa text or WhatsApp, that is proof nga empleyado ka ug gitangtang ka illegally, no? So that is enough. Dili kinahanglan usahay kontrata, although honestly speaking contract is the best evidence, but there can be secondary evidence to prove your employment. Ikatulong pangutana, pwede ba nako silang ma-report sa dole bisag freelance ra ko? Unsa may mga procedure dapat i-follow kung dili gyud ko nila bayran sa akong last pay? Okay, then I suggest you go to the Department of Labor and Employment. Ilahang opisina na dinha sa Gorordo Avenue, naapod sa G Mall, dapit at mga ng Queen City, para makipagsena ka mapatawag to ang katong kumpanya para mahusay mo sa imuhang dismissal ug sa imuhang last pay. Ikaupat ug katapusang pangutana, doon na ba ko'y katungod nga mugukod sa akong separation pay or back pay bisan informal lang amo ang setup nga na-hire ko? The answer is a definite yes. Sacred kay ning pagpanrabaho. Right to life, right to labor and employment. These are guaranteed human rights nga giprotektahan dili lang sa atoang saligang batas or sa constitution but also in our labor law, no? Ato ang mga mamumao are really protected by labor. Mauna nga modapig gyud na sa imuha adto gyud sa Department of Labor and Employment because you are entitled sa imuhang last pay, and I think they may have, no? If I'm not mistaken, if kay ang ako ang nakita dire ang katuramang chat, no, posible nga naay violation sa pamaagi sa pag-dismiss nimo and they may have committed illegal dismissal. So, pwede pa man gyud na masturyaan ug mahusay sila didto, no, kung ipatawag sila, please go to the Department of Labor para maprotektahan ang imuhang katungod as an employee. Di na mo matter karon, naamang kay proof nga empleyado ka, dili lang man kontrata ang proof.
Okay? No, dili wala na nag-ingon nga why kontrata, why employment, dili oy. There are other ways to prove nga empleyado ka. Sama sa imong payroll, sama sa katuyang text nimo. Kaya anong gitangtang man kag di ka empleyado, di ba? So ana na siya ha. So dole ta guys. Jomar adtos dole. Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kay salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran SMN Production Center, Radyo Man Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.